ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Usa ka 52 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City ang patay human mabanggaan og motor sa National Highway atol sa adlaw sa Pasko. Samtang upat ka sakyanan nagkarambola sab sa syudad. Pila ka oras human gisugat ang kapaskuhan. Ani ang report. Dead on arrival sa ospital ang 52 anyos nga lalaki human mabanggaan og motorsiklo sa National Highway sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Anasab sa kalsada ang motor nga nalambigit sa aksidente. Sumala pa nga naigo sab sa motor ang laing pickup truck nga nakaparada lang kilid sa kalsada. Matod sa traffic unit, nahitabo ang aksidente pasado las 4 sa kadlawon, adlaw sa Pasko. Giingong patabok ang biktima sa National Highway yang nabanggaan kini sa motor nga gikan sa Barangay Bugo. Ang 24 anyos nga rider luwas ra apan nakaangkon sab og minor injuries. Kani daw ang pedestrian hesitant siya mo tabok. Oh, then according sa yang dagan is 50 to 70. So imbis mag-minor siya, nagpadayon siya motong naigo jud niya ang pedestrian. Aminado sab ang rider nga nakainom gikan sa pagsugat sa Pasko, butang nga iyang giangkon ngadto sa PNP. Posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang motor rider. Reminder sa tanan daghan na kay complain ani mga drag race sa kadalanan. Kaning dalan dili man ni siya pangkuan, kaning tawag ani. Ang racing kuan nga dalan, daghan nagkupa sa dalan. Pedestrian, laing-laing mga gagamit sa dalan. Samtang pasado las 4 sa kadlawon karong Pasko, nagkarambola sab ang upat ka mga sakyanan sa CM Recto Avenue, corner Corrales Street sa Cagayan de Oro City. Nalambigit dinhi ang usa ka taxi, motor, kotse ug jeep type nga sakyanan. Migawas sa investigasyon nga pareho ang direksyon sa mga sakyanan padulong ngadto sa Marcos Bridge. Pag-abot sa traffic light sa intersection, kalit na banggaan sa jeep type ang kotse, dayon na bangga sab sa lain pang mga sakyanan. Daling gidala sa ospital ang rider sa motor ug anaa sa luwas nga kahimtang. Ginahikay pa sa PNP ang kaso nga ipasangat batok sa mga nalambigit. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.